Diha sa ato ang unang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, ningon si San Pablo, dili ko ikaulaw ang ebanghelyo, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Kining maong pulong maayo kaayo nga pahimangno alang kanatong tanan. Kay usahay atong ikaulaw ang atong pagtuo. Maulaw kita magampo at ubangan sa mga tao, gani ang simpleng panguros. Panag sa ikaulaw pa nato, maulaw kita nga moingon nga ako Kristiyano, ako sumusunod ni Kristo. O maulaw kita nga musunod sa tinuod nga pagtulunan sa atong Ginoo. Apan si San Pablo nagdasig kanatong tanan na atong ipakita ang atong pagtuo, pinaagi sa atong mga buhat, dili sa pagpasikat, kundili sa atong kinabuhi nga matinud-anon. O diha sa Ebanghelyo, si Jesus nakikita sa usa ka Pariseo. Ug nakurat ang Pariseo, kay bago sila nangaon, wala man mihunaw si Jesus sa iyang mga kamot. Sumala sa ilang nabatasan. O giingnan siya ni Jesus, kamong mga Pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato. Apan ang sulod ninyo, puno sa panikas ug kadautan. Ang buot ipasabot ni Jesus ni ining maong pulong, nga ang Ginoo dili lang nagtan-aw sa panggawas, kundili sa kasing-kasing mismo sa tao. Kay mga igsuon, usahay maayo kita sa panggawas. Musimba, muampo, muhatag og limosna o limos sa mga kabus. Apan basin sulod sa atong kasing-kasing. Napuno kita sa kasina, kalagot o garbo. Mao nga giawhag kita ni Jesus. Ihatag ang anaa sa inyong mga tasa og plato ngadto sa mga kabus. Kay ang tinuod nga kalimpyuhan dili gikan sa paghugas og mga kamot, kundi gikan sa kaluoy og gugma nga atong ipakita sa uban. Busa mga igsuon karong adlaw, atong pangutan-on ang atong kaugalingon karon. Limpyo ba ang atong kasing-kasing? O kita ra ba ang naglantaw nga limpyo kita sa panggawas? O naghatag ba kita og hinabang ngadto sa atong mga igsuon nga nagpait? Ilabi na ang mga kabus. Of course, dili lang sa kwarta, kundi pinaagi sa pagpasaylo, pagtabang, o pagampo. Si San Pablo nag-ingon nga ang Ebanghelyo mao ang gahom sa Dios. Kung ato kining puy-an sa atong kinabuhi, ilabi na ang gugma o kaluoy. Makita sa uban nga buhi gayod ang Ginoo sa atong taliwala. Busa magampo kita sa Ginoo, nga limpyuhan ang atong kasing-kasing ug tabangan kita nga magpuyo nga matinud-anon, dili lang sa panggawas, kundili sa sulod nga puno sa gugma ug kaluoy. Hinaot paunta.